Alright. Medyo lang, medyo... Alas 6:59 na sa atong oras. Oga, actually na nasa linya si Resma. Ambot ba? Antonio Resma ang diya sa Cagayan de Oro gining ginahimo karon nga kuan nga istriktong kwarantina. Ambot lang kung wa pa ni siya tulog karon, wa pa itulog. Mo ba? Hanton nagkadlawon taon ni sila nagbantay taon. Ayan na nana sa kuan. Sir, good morning. Wa pa may tulog siguro ni si Sir. Sir, kumusta ka sir? Pagkao ba nato karon si Antonio Resma Jr., Vice Person sa Disiplina Muna Advocacy sa Cagayan de Oro City. Good morning kanimo Mr. Resma. Yes, Sir Art, Sir Bernie, mga kagahi, mayong buntag, may buntag sa tanan. Pero sir, walay mata, walay tulog. Basta kanunay gahi. Ben, nako yung kabalak-an ani Ben. Kung saan na lang itong iyang proposal ang liber murag next month Ben, tanday no pakasal. Ang saan meron? Bitaw. Sa serbisyo sa katauhan mga ginoon iya. Bitaw to atong ning sugdan kumusta ang unang implementasyon sa MECQ sa Cagayan de Oro City. Yes, actually, pasalamat sa itong mga kaigsunan na Sir Art, no? Sir Bernie, kay nakita man nato at akong gi-report gabi before sa itong curfew hours, no? 8:30 pa lang ang atong Divisoria area, kanang itawag na itong business district, ang atong Kugon Market, ug uban pa nga mga, especially sa highway, makita gyud naton dakong kausaban, no? And salamat ana sa katawan sa bayan sa Cagayan de Oro sa ilang suporta lugar gyud nung gipakita sa atong pagtuman sa atong mga community quarantine health protocols and guidelines. Labaw na karon nga panahon nga under MECQ o Modified Enhanced Community Quarantine ang nakbayan sa Cagayan de Oro. Grabe, burag kay reaction kagahapon sir kay ang atong MECQ siyempre automatic daghan din nag-post about sa mga guidelines. Tapos ang problema kay murag gi-modify pa tapos punay mo siyang modified nga murag na kang sila nga naman nga nalagi gapoy 50% tanaga poy kon. So unsa man gyud nahitabo karon ana sir Resma sir? Yeah, actually kung atong tanawon gyud Sir Bernie, ang old manggod nga guidelines under sa katong gi-implement sa MECQ sa Manila, wala gyud tay public utility vehicles, no, or PUVs sa mga gipangutana gahapon. And apan sa pag-check yun nato, nangutana ta sa atong mga kaigsunan sa LTFRB sa mani Director Alguro, no, kay tumagi ng higala siya and na-communicate sa Manila kay mula gina ang challenges gyud kung simba ko MECQ, Sir Bernie, Sir Art, wala kitay kung walay public transportation nato, grabe gyud kalisod sa atong mga kaigsunan, no, nama mangyapon mo trabaho gyud kay namay mga essential grocery, supermarkets, kaning mga merkado, hospitals, kaning mga bangko ug uban pa nga mga essential nga mga negosyo o trabaho. Pa mangyapon ni mga manufacturing. So challenge na siya mao nang nalipay ta nga naay public utility vehicle na nakuan siya nato na strategize, no, na allow man siya sa LTFRB and importante lang gyud is apor, no, naay trabaho or essential ang atong access para moadto ta maglakaw-lakaw and muna ang atong hugot nga implementar gyud pod karong mga sumusunod nga adlaw, Sir Bernie, Sir. So unsa may pangitaon nga ID, example kung mugawas, no? Mosakay sa mga jeep o na mga mag-checkpoint. Unsa ipakita lang nga ID? Nga kani importante trabahante ni sila. Yun ana, unsaon pod pag-verify pod sa site sa mga otoridad? Yeah, una sa tanan kanang atong gitawag nga Apor ID, no? Company ID, pwede pod any proof of Apor lugar ka, no? Pwede siguro kung wala pa kay ID, COE or kanang gitawag na Certificate of Employment. Na pwede na dali ra na ipiki sab, no? Munang ato laging balikon gyud dinhi atong kagot nga kampanya disiplina sa matag usa ra gyud gyapon kay kung tanan nato nga regulasyon daghan mga pamaagi magbinuang na ikaw ra gyapon ang utang diya sa langanin na Sir Bernie. Mag-sample ta karon. Sample sulod gipara. Pagtanaw nga oy, walay ID. Unsa may gabuhat na sir? Latuson o ipapauli? Papaulion. Sa may gabuhaton? I-assess gyud na sa atong kapulisan ug sa atong kuan gyapon Sir Bernie, Sir Art, no, kung natanaw gyud nga valid ang yang rason, makita gyud lugar nga trabahante atong ipalusot. Pero kung dili gyud makita nga mayon nga trabahante siya sa isa ka mall unya nagsinilas nag short pants lang murag wa gyud nakapang opisina
murag mato sa pista. Nagdala pa gyud og laptop, no? Lapad nga Tupperware kay mamistahay. Atos. Kana ipabalik undang na diya nga lugar dili na siya Nay pangutana diri ton, nay pangutana diri. Pwede ba daw ang angkas sa motor kung wa sila lain nga sakyanan? Yes, gahapon na hisgutan ka na, pwede ang atong angkas basta kay APOR ka, meaning authorized person outside of Okay. residence, plus family member ang nag-angkas. Dili pwede nga dili family member Wala, kung usa pag or program, kung sir. dili Pistolet ka mo. habal-habal. Yes, kung habal-habal Sir Bern, pwede gyapon pero with barrier, no? Balik tong barrier. Pero kung family member, face mask lang, kunya helmet. Alright, kaning ang atuwa ni diri. Nganong tugtan man gyud kung walay ID? Dapat kung di ka dalag ID, responsibilidad na kini sa mga katawhan nga nigawa sa ilang panimalay. O, mo yun ba kani? Isa na nga itong i-consider na karon Sir Art para unified itong ID. Katong gitawag nga barangay exit pass, no? Gamiting pa karon yun kung unsa na ang implementation ni ani, but definitely na go signal si Mayor o si Sir Teddy sa Bugaa nga ibalik ang barangay exit pass. So mao na ni siya ang atong mahulog nga unified ID lugar nang wala kay barangay exit pass kung dili ka apor, dili ka makalakaw. Eresma, nanay nagbungol nga ba nag-asawa? Unsaon na lang kung nawala ang ilang mga kuan exit pass. Oo. Yes. Pwede ba pwede makapangayo daw ni sa barangay? Mao nang atong i-finalize karon Sir Art kay kasabot ta isa ka tuig na to ang uban may lang tong uban nga gi-frame, no, pero katong nangawala isa ni nga atong challenges and karon siya pagaisgutan karong adlaw kung saan pag-reissue ana kay basig ang uban mayon lag nangawala tanan unya Alright. naara man day para lang madaghan ang ilang exit pass. Okay, buhian ka na mo sa karon Antonio Resma Jr. told kay among hinabuyon sab sa PICAS ang Department of Social Welfare Development kung kinahanglan na ay kuano kamo diya sa implementasyon o ya kinahanglan na apo diya ang tabang sa mga nanginahanglan. Daghang salamat kanimo Antonio Resma sa Disiplina Muna Advocacy sa Cagayan de Oro City. Thank you sir, amping permi ha. Thank you, sir. Salamat Thank you very mayong much, sir. buntag natong tanan mga kagahi. Alright. Oh, again, dahil mga kagay art, medyo meetingan pa rin